Cebu Archbishop Jose Palma nang hinaot nga unta adunay igong supply sa bakuna alang usab sa mga pari ug mga staff sa simbahan. Samtang nanawagan siya ngadto sa mga pari nga dili motuo ug bakuna nga dili gamito ng homily aron pagdasig sa katawhan. Siluan Merondina sa report. Ikonpermar ni Cebu Archbishop Jose Palma ang pagtaliwan sa usa ka Redemptorist priest gahapong adlaw tungod sa COVID-19. Apan wa mo konpermar ang Arsobispo kung fully vaccinated na ba ang maong pari. Para naman, no, we are all hit by COVID, whether priest or lay people. No? This COVID is a mysterious thing. Nobody escapes kung, what I mean is, kung maigo ka ba, that's why maingon gid may pabakuna gyud kung kinahanglan. Kay it will help. Si Arsobispo Palma, usa sa mga church leaders nga kanunay midasig sa mga magtotoo nga magpabakuna batok COVID-19, ilabi na atol sa iyang mga homily. Apan gikasubo sa Arsobispo nga dili ingon ni ana kadaghan ang supply sa bakuna sa nasod. Ang among lament lang is dugay man ang supply sa vaccines. That's why how much we wish that ingon pa to have herd immunity at least siguro 60%. Pero sa karon limited pa man, no? So siyempre we take into consideration dili lamang kami but pati pa man mga office workers. Matod sa Arsobispo, 30% pa lang sa mga pari sa Archdiocese of Cebu ang nabakunahan. Gisigurong nabakunahan ang mga senior citizen nga mga pari, may mga comorbidities o ubang mga batanong pari. Aminado ang Arsobispo nga adunay pipila ka mga pari nga dili motuo og bakuna. Nang hinaot siya nga unta dili gamito ng pulpito pagdasig sa katawhan nga dili magpabakuna. Parang siguro they read somewhere nga parang ang ilang tendency is not to have. No? I said, if ever you believe like that, don't preach. No? Yung sermon kay the teaching, the teaching of the churches. Pabakuna gyud. No? Ako, the Pope, no, even had vaccination. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.